Mahayong buntag, Chloe. Maayong buntag sad tay. Ug maayong Ug buntag maayong sa buntag inyong sa tanan. inyong tanan. Ug ang atong istorya nga masaksihan karon, Mao ang istorya ni Big Big nga usa ka bata nga magsigi og pangayo sa iyang nanay. sanglit ug mulakaw gani ang iyang nanay, maningkamot siya nga makauban ini aron siya makapangayo ug moabot na sila sa lungsod. Apan usa ka usa adlaw ni adlaw ana, ni ana, Nay, upod ako. Ayaw pag-inupod. Upod ako. Ay, lagi pag-inupod. Uli nga to. Uli nga to. Uli. Magsisigi ka lang pinangaro. Upod la ko. Di la ko magpipinangaro. Kada ka na liwat, magsisinamok-samok ka lamay akon. Diri lagi ako magpipinangaro. Diri lagi pwede. Uli nga to. Maligid ako karon. Ay, bahala ka na kung mag-ano din na. Basta diri ka pwede umupod. Mahigda man ako din ni karsada karon. Aw, probari, malalatos tala ikaw. Labuton ko na akong buka ron. Kadungay di ka na paupod. Hala, sige, kitaan ka nga nini mo tatay karon, makakatilaw ka gud. Ay, sus, tuyo di ka na paupod. Hala, ada na imo tatay. Big, naano ka naman luwat? Uy, tatay. Tay, bilis ako tay. Lagtino ka na luwat ano? Oo tay, waray ka kaabot. Niyan, kung naabdan. Aw, latos na liwat.